Ikaduhang sunog ang miulbo sa Barangay Santa Cruz, Cebu City nga miug daw og 17 ka mga panimay. Gingon nga miulbo ang aircon nga mahinungdan sa sunog. Samtang gisusi sa mga fire investigators ang taho nga illegal nga pagtap sa kuryente ang usa sa nakaingon sa maong sunog. Ani ang report. Kini ang sitwasyon karon diri sa Sitio Bugnay, Barangay Santa Cruz, human gilamoy sa kayo ang mga Pinoy-anan sa sunog nga nahitabo kagabi. Kini na ang ikaduha nga sunog nga naigo diri sa nasong barangay sulod lang sa usa ka semana. Way napunit ang mga biktima tungod sa kakusog sa pag-ulbo sa kalayo. Kalit na kayo na wala nabantay pag buto sa aircon wala nabantay. Nabantayan na pag nisigan ang kwan. Aircon. Narawat sa mga bumbero ang alarma sa sunog alas 5:55 sa hapon nga giingong nagsugod sa balay sa magtiayong Fernanda ug Ramon Ramos. Giingong mibuto ang aircon nga sinugdanan sa pag-ulbo sa kayo. Apan klarohon pa kini sa fire investigator kay nakakuha sila og mga wire sa fire scene ug ilang ipadala ngadto sa kauluhan alang sa investigasyon. Na-recover po nato diri ang aircon ko no, din gasugod ang kalayo. Tanawonon pa na nato karon kung diha bagyod para ma-confirm nato ang atong mga theories nato. Gibarabanang midanyos og 1.1 milyones ka pesos ang sunog. Way nakalasa na hitabo apan duha ka mga tawo ang nakaangkon og minor burns. Samtang ang mga biktima temporaryong gipahiluna sa gym sa usa ka pribadong eskwelahan. Sa pikas bahin, ang kapilya nga nahimutang sa nasunugan wa gyoy tatsa o giisip sa mga mulupyo nga dakong milagro. Murag makahila kay ko nga nakakita bitaw nga hala si San Antonio na nagang in taon nga dili maka saka ang kayo. Manakanaan pa ning malaya wala papahagid mi diri. Kini ay ikaduhang sunog nga nahitabo sa Barangay Santa Cruz sulod lang ining semana. Unang sunog na hitabo ni atong Martes diin 7 ka kinabuhi ang nakalas. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.